Abot gayon! Kaya nga panahon nga ang kanang katumanan sa blang kasunatan na kanak na nasod sa dihang papaon niya ang tanang mga dautan ang tanang nibibilin niya adun na naipagtuos sa mga pulong adun na naikadto-gadto ka niya ug di na mo mga kantutan magkapahulog na ka na panasod tungod kay wala na manimintahan wala na mga dautan wala na muhimo o kadaot wala muhimo o kalibot o kamo nga naman kay katanang buhay mo lunto o maong naman malinaw ang maong natin magkapahulog ang maong natin matuman na ang tanan na sulat at ang kasulatan. Kay maabot kayo ang katamanan, kay dili na hitabo ang mawal. Dili na hitabo ang raksyon na kung santod dili na kung kami siya. Sa kamas. Napakatuloy. Kay wak may mga balititan, wak may karunong, wak may kabulihan, isang pagkakibili, o isang pagwaltaw, ibili sa mong balay, apat mong balay, nalingkan ni mong sira, baka ugma na, nakasunod ka na at namuunit sa mong balay, nakabilin ang manutang sa mong balay, isang pagkagpasa ng pwerte sa kawanan, apan ang inigilabot mo, nakaaabot ang manunod, kayo ay kastan sumalat sa lang sulat, na ang mauntimong sukat, nakapahulay, ay wala na yung mga utang sumalat, nagibay di sa diyan sa Diyos, na iyan ipagpaan pa ng sukat, kaya nilibig, hindi ko kaya doon yung pagpapos sa pulo. Oo, makikukong. Malahat. Malahat. Saya cinta kay Diyos. Ang grupo dili mo agi o kamatayon din ang ano kini grupo ni tinukod magpapabilin kini nga buhay ang musugat siya ang buktong anak tungod kay dili mo salam sama sa bulod ang maong musa sigurahan ang grupo kay mo kani ang katumayan siya no, kining mga tawhana dili mo salam sama sa pala mao kay ni ang gitakanaan sa Diyos nga lebihan kadagko nga mga bahagi ang bahagi ang itagitan ko sa tingako ng mga tinap kasama o hindi na ka nasuhat sa pagkakasulat 45 1 Malakabalaan kasulatan kining mga tao dili na mo sama. O kining tawhana na sulat sa balaan kasulatan na mo kini ang iyang gisugyanan sa tanang bahagi nining ang kalibutan ay matod sa Ginoo kining nga tao magauna siya kadugmok ko niya. Ang magaganda-ganon kaya matod sa Ginoo ang tumbaga
Bawat ang tibuok, kalimutan ang lahat na ako. Ang nakakot nila mawa. Di na magsilbi ang anak. Ang kamuhalan na ako ay magsilbi na ang tanong mga nasa sumala sa balaga sa akin. Iyahang malakot bisan kini kamay. Iyahang palikuno bisan kini kamay. Sumala sa balaga sa akin. Asa na. Kamay na nasa iya nalik ko. Usa ka kamay na nasa iya pala. Matod sa Ginoo din. Ang tanang maisya na nalakas sa pagkina sa higil karamihan na ang pagkay at kung pagkahanon pag-ayo magabalik na ang pagkakalaang kasulatan ng pagkakalaang ng pagkakalaang mananagat makaluluoy kayo kaya nagkamananagat mangulit-ulit ko kapag maabot ang panahon mananagat tugog ang ilang sakyahan kaya maisya tumog ang salagay dili nga saad sa Diyos dili mapagay kaya ang Diyos na nagsaad walay pagkataksas nga matod sa Ginoo sa ikaw kung nga sa usa ka batak na lalaki ang imong pagkatawag sa aking matod sa Ginoo ang pahinog at tingwag na ko nagkatawa siya matod siya sa nagkatawa ka matod siya wala ka makikitaw malaman kalisod tayo ang saad sa Diyos tingwag na siya nagminapos na siya sa batang pa di mag-alas nila dumos kay sikara at hulit apon buhay itong posible sa bulong sa bakso kaya matod pa sa Ginoo ang tanan kung saan matuman ang nasumat ang mga ay nasumat ang mga tanan kaya ang Diyos na nagsaad ini usa ka Diyos na matinutan siya ang mga pulong kung ang pulong kayo ako nga maabot kayo ang katangahan sumalat sa mga sulat sa mga pulong sumalat sa sulat sa mga pulong hindi tao na ipapagdali sa aral ng pagkaan o alam-alam sa kagitan na mao ang bahagi ng mga sa Ginoo matod sa Ginoo ang sulat sa kahit na bahagi mao ang mga bahagi na dito libutan sa mga matod sa mga tao hindi akong nagsagot ng bahagi babantay din o yung okay nila na pamatukod ang mga na bahagi ang tayo na mga bahagi na saan na kami ang takot na hindi naman maigo magkita mo pagkita ng kawala napaiba ko amang ko pa itong ikaw ay isa, hindi ka magpapan. Ito man sa mga kaya mabawa. Kalap niya, hindi mo na mga ay ikaw. Ang mga niya hindi ka tagal. Sa mga inkanto mga manununod manalundak ay amit niyo kana napamatukan ako kaya daghan kayo na nanggigisugo ito ang kukuha niya iniadto wala na ko tinuon kasi ang isod sa pulong sa pagkukuha pandi sa kanilitan apan matod sa Ginoo ang salapi ako ang bulawan ako sa ang tanang butang binukas sa Diyos solumara sa nasulat sa lahat sa sila na hinisis ang mga butang ang Diyos na sa binukas
tanan hatag sa Dios sa maong tao nga si Sayro o kini si Sayro nga usa ka tao nga iyang gitugyanan ni tanang mga butang adunay kauban nga mga tao usa ka grupo kini nga kon sa Ginoo kay sulat sa mga kasulatan o kini nga grupo mo kini ang gitugyanan sa Ginoo nga mao ang grupo mo bahin mo pagkabot to sa mga pastor kay pastor sa lang kasulatan o kini mga pastor nga pagkagalman kini nga grupo sa mga sinabang pag sa mga panalangin ngadto sa mga katawhan o kini mga pastor mao kini ang mga pastor nga nagdiha ang pinaka membro niya nga naa sa kalisod sa mga sulatan nga kini panghatag kini nga grupo ngadto sa mga pastor nga maamudong mga humala aron ang naa sa kalisod nga mga katawhan niya nga balaan mahulipan ang pinagkawalan ko o mubahan ang basang o kiling sulatan sa o those pa rin wala ka tingkita mo kay atong makita ang baha di baha sa mga baha sa mga kalamidad baha sa ano sa mga nagpupong mga balay bisan pa ng balay nga simentado kung maayaan sa baha mapukan siya tubod kay kini nga baha mao kini ang baha ng kalamidad apan kini baha ng diskutan sa balay kasulatan nga mubaha ang mubaha anang panahon o sa tempo para kamasuran ilhanggan kakiling ng mga pulis mo sa mga